I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. Si Larry mismo ang niapri sa putahan siyang sakinan arong pasakyon ang mga babae. Siya pa ang hinungdan na nagtali-tali siya sa pag-anhi sa iyang opisina. Kana bang pabayhana? Oh, milarga na ang iyang sakinan. Sundan ko sila. Shit! Is Larry cheating on me? No! It can't be. I know Larry. Dili siya magkahimo sa pagbinuang na ako. He's true to me. He loves me. Magpakasal na mi. Ang dili ba hitabo ka magbinuang pa siya na ako? Apan, no. Nganong imo ni ini ang akong gibati karon? I have never felt so insecure like now. Kinsa pa ang maong babae? Kadaghan ba taon ni mo gibet-bet, Pedro, ay? Wala man musong kagubat. Piskila ni mo. Ingon anak ng mga buska outling. Laging handa. Rita na ay, naabtan mo tag-od to ining pagpaghipos lang ni ma. Naunsa man ka? Unsa man tantang oras sa inero makagikan be? Ha? Sayo kay kong mianhin ni mo kay manggikan tag sayo. Unya mautuhan na day gihapon ta. Pagkaway klaro ni mo, Roy. Udto ba, Roy? Udto ba, Roy? Alas 9 pa mo buntag. O niya, be. Wapa magkamahuman diha kuting-kuting. Saba pa ng cellphone ni mo diha. Be, mautuhan lang gapon tayo nilan. Ako ni Chicks. Ay, maabot lang gapon tayo tuiga dito syudad. Oh, ikaw, Gidling. Muapa sa kita syudad si mong apo. Kaganina pa ko nagpaabot ilan in his parking lot ni ining restaurant kailang gisudlan. Should I get inside aron kong pruntahon si Larry? But what if may sayo lang siyang kamiting ug usa sa iyang kliyente ang mga babae? But what if maghimo usab silang milagro? Oh, no. Dili may tabong maghimo silang milagro sud sa restaurant. Shit! What should I do? You're not eating. Ha? Busog na ko. Huwag ka magkauyon sa kong order. Kuan, walang tingali ko maanat mo kaonan ng mga sagbot. Sagbot? You mean this? Oo. Oh, no, sorry. Abi ko sama sa ubang mga babae. Kanahan ka sa og vegetable salad. What about this? Di ka sab ganahan ini? Hotdog? Oh, it's Hungarian sausage. Try it. Misuway na ko. Still, you don't like it? Oh, o sabay gusto ni mo? Nagsige ka lang inuman sa imong juice. And yet, dawa pa'y sudang imong tiyan. What do you like? Sige na, mag-order ta. Wa. Busog na ko. Huwag kapag-ani mo kaon. Mitilaw ko. Waiter, Larry, ayaw na. Yes, sir. your menu, please. Here, sir. Thank you. There. Pagpili. Larry, dili na. Kaon. Busog na lagi ko. Gusto ko mukaon ka. Daot ka kayo o luspad ka. Dili ko daot. Okay. You're too skinny. Imo ra gi-English. Then, kaon. Wa din ang gusto kong kanon. O sabay gusto mong kanon. Mamalintag laing kananan. Ayaw na. Kini lang, Hain ba? Green mango shake? Really? Sa'yo sa buntag, green mango shake o guwapay soda ang imutian? Nangutana ka kung unsay akong gusto. Nya karon mo reklamo ka. Okay, murder ana. But still, kinahalan sa muna ng imong tiyan sa di ka buminom mo bugnaw. Aron di ka mapas mo. Di mo ko mapas mo good. Waiter, hati ko ini ha? O kini sad. O kini siyang green mango shake. Okay, sir. Daghan kay gi-order. Makahurot pa ka si ato. May gisulti ka? Wa. You're pouting. Wa. You are. Stop it. Ang Stop pouting your lips or
I will kiss you. Unsa? Do it again. And I will do it. Right here, right now. Oh, ha? Shit. Nahingang ka eh. You really are testing my patience. Oh, Larry, nganong gikupta ni mo nga akong naong? I want to kiss you. Unsa? Babe! Hennessy, niya ka man lagi. Oh, why are you here? May pakikitaan ko din I didn't know nga ni Aka usab di ay. May meeting ka? Good morning, ma'am. Hi, good morning. Hennessy, Larry's fiancé. Hello, ma'am. So, may meeting mo. Sorry to interrupt you guys. This is such a coincidence. Nagkita ta din babe. Can I join you? Shucks. Kung kanusaan, naabot na hinuon ko din karon pa sa manawag ang akong ikakita nga dili mi mahinayon. But if makadisturbo ko sa inyong meeting, babe, I will just leave. No, babe. Have a seat. Thank you, babe. Padayon lang mo sa inyong panagsultihan. I won't be a hindrance. You're pretty. And you look familiar. Ha? Kuan na. She's my new personal secretary. Oh! Nag-hire ka di ay og bago? What happened to Miss Callejos? She's on leave. Gipabidri siya siyang doktor kay delikado yung pagmamlos. Kalit lang, hinungdan nga nagkukupuli niya. Oh, I see. So, may ka-meeting mo din No, Wa mo'y ka-meeting? wa. Then nga nung... Apan may minungdanong pinagsultihan sa ako pamabot. Uman din may atuon mi nga side. Okay. I'm sorry nga, dito ka matun sa imong opisina. It's okay, babe. May sakinansap ko nga gida. No worries. Amping mo og sa inyong atuan. We will. Bye. Bye. Ay. Kampante na ko karon nga nakaila ko na si Lily. Oh gosh. Unsa pa katong akong kinahuna ka kanina? Kahugaw lang gyud sa akong hunahuna. I knew I was wrong. I knew it. Larry loved me. And Lily, she is just his secretary. Ganina ka pang wabuting. May kinahanglan ba kong isulti, sir? Larry, Rini, kita lang doha. Sir na lang. Larry, Boss ta ka. Angay lang umutahod ko ni. pues ako'y magbuot kung sa may mo itawag na ako. Kaya ako ang imong boss. Gusto kong tawag kong kunimos kong pangalan kung kita lang doha. And that's final. Nga naman cute. Di ba mahimong gusto lang ko? Amo ko ni mo, di ba? Wa ka gyud gihapoy kalainan. What do you mean? Ngawa ko'y kalainan. Wa. Sultihin ko sa ibot mo ipasabot. Kalimtin akong isulti. I'm curious. So, tell me, Wa hinungdan konsultihan pa ta ka. may nungdanon alang na ako. Wa na alang nako. Busa ayaw nagpamugos. Aw di ay? Sige. Oh, sir. Sir, ano gipakusga ni mo pagpadagan ni imo sa kinan? Kisaya mo na itong duha. Ikaw, Pues ay nag-usap pangutana. Uba na lang ako, bisan asa. unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!